Nga itong unggoy ni Paploy, uy. Mangitas mangkayo. Awa kong tiil. Paak sa paluway. Asa ka to similoy ni dagan bay? Buangas akong unggoy eh. Namangtas na minuon. Asa ka to ni dagan similoy? Uy, para similoy dayo. Ako nga tuon be. Nga itong unggoy ni Pabloy, uy. Maak na. Uy, Miloy, maayo kay naara di ka dire. Kining ako na lang mangayog pasaylo ba? Pasensya at nung kano, unggoy ba? Unsa ang mga nakabuhi manggit sa kulungan? Ukir Pabloy, uy. Kay kung gipatay po na ako itong unggoy, mura po kung nagpatay sa imo ha. Kay mama, ora ba magnaw.